Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Dunay mga tulo ka mga generic nga mga kahimtang sa atong kinabuhi nga mangandoy gitas Ginoo nga iyatang luwason. Kay dili makaluwas nato si bisan kinsa o ang kwarta. Una, kaning kasakit, pains. Kasakit ba? Lingay mong tupad, nawa kay kasakit ron. Di na mabayrag kwarta, ang uban managhikog na lang, kay bisag unsaon panimog hatag, kwarta di na gina mabayran ang kasakit. Ikaduha, ang sakit. Sakit. Kaning mga illness. Why kwarta sad ga ika bayad ana aron maayo ang imong yung sakit. Labi nag moabot nag stage 4 ana nya mga kidney failure, mga aneurysm, wa na gina bisag unsa pang kwartaha. Mao bitaw kaning babae diri sa atong sa atong ebanghelyo, wa na gyud mapugni bisag hurot na lang iyang kwarta. 12 ka tuig antos niya iyang hemorrhages, wa gyud mo tang-on. Og ang katapusan kining kamatayon, wa gyud tao way kwartang makapugong sa kamatayon. Ilingya imong tupad, ina gusto kang maluwas sa kamatayon? Nya unsa may solusyon? Kadtong mga dunay kasakit, muduol ni Hesus, mahupay, mawa ang ilang mga kasakit. Kadtong naay sakit, sama sa babae, sama sa sanlahon, muduol ni Hesus, muhikap or gihikap ni Hesus, naayo dayon, mga buta, mga bakol, mga giyawaan, mga patulon, mga ayo, mga bungol, amang. Ambot kang batignaong, wa man sa gibutang diri nga ang batignaong ni gwapo o ni gwapa. Pero amot lang na ba wa ano. Mabitaw ako sa una si kog hangyo nga mo gwapo unta ko, si kog inat sa kong ilong, rosaryo pa kog maayo. Wa man gyud usara di ay solusyon. Unsa man? Pagbinuotan. Pag binuotan na nako, so daga na kay kog uyab. Niya karon kay pari naman ko, di naman ko pwede manguyab. Binuotan lang gyapon. Daghan kay palit og slot. Di ba? Binuotan lang. Nabi tayo nagpa-picture nako dire, nasyak gyud ko niya. Hala pader nako, ngano man ingon siya nga kagwapo gid ay nimo nako la. Usa ka ni siya? Tarong pa ba kani siya panghuna-huna? Pertigin niyang hikap. Kagwapo, gidain mo pa din ako. Murag di man gitingali nga akong naong iyang nakita. Kaya ako lang yung naong. Bisan ako, wama ko kauyon sa akong naong. Kamo, tuo mo siyang gisulti. Di anak mi ka pa picture ay. Pertigin niya dugay yung kasi hangad sa akong naong. Kagwapo, gidain mo na ko. Sa gidain niya din ko, ano? Bisag ka mo, maglingo-lingo mo. Masakit ton, tong mata, tong kuana, tawhana. Pero basi giayo siya sa Ginoo, no? Giayo kay daghan bayro mga asawa nga gibatian na kay ignaong sa ilang bana. Pero sa una gwapo biya kay na ilang bana, sa ilang paminaw, mukilig na sila inigbisita. Manana ko na sila. Pero karon, magsige na gyud lami na patio ni animal nako. Daghan sang mga bana nga sus, murag yung di maghigwaos gyud. Haro lang gyud makakita sa iyang uyab nga kanarong iyang naasawa karon. Pero karon, sos ang bana magsige nagtan-aw sa silingan. Magsige nag-ingon urag naong ning animal. Mao na iduol na ngadto ni Kristo, iduol. Maayo ra nang imong sakit, kasakit. Nya ang kamatayon sama aning anak ni Jairo or katong anak sa byuda or si Lazaro nga gilubong na gyud
miduol si Jesus, naayo dayon, nabuhi og balik. In short, kasakit, sakit, kamatayon, why problema, basta naay Ginoo. Pero naay yawa, matud pas unang pagbasa, ang Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi. Wa siya magbuhat og kamatayon. Ang tanan nga gibuhat sa Ginoo, buhi. Kinsa may naghatag sa kamatayon, ang kasina sa yawa. Busa kadtong iya sa yawa, mao ang mga matay. Sige, lingiay mong tupad. Yung nakinsaron ka, sa Ginoo ka o sa yawa? Lingi, kadang di mo lingi, iyan na si yawa. Lingi abay, nakinsaman karon sa Ginoo o sa yawa? Nay atong gitawag karon nga yawanon nga lihok sa atong nasod, kining pagduso nining absolute divorce bill. Gitawag na natong yawanon nga naman kay iyang gubon patyon ang marriages, ang kaminyoon nga sakramento ug balaan nga gideklarar sa atong Philippine 1987 Constitution nga kinahanglang panalipdan ang indissolubility sa marriage niya sa atos ang simbahan nga permanent ang marriage buot gub-on ni anang divorce, absolute divorce. Patyon ang pamilya. Gilingay mong tupad. Sugot ka? Ingna, sugot ka? Divorce mo? Unsa may atong gireklamuhan, ang valid marriage dili pwedeng i-invalidate later on. It has permanence in nature. Permanente na siya kung valid marriage. Pero ang invalid marriage can be, unsa man, invalidated or atong pwedeng gubon kay wa may marriage nga nahitabo kay invalid man pasabot dunay depekto ang consent sa bana o sa asawa panahon sa kasal kay wa sila sa ilang saktong panghuna-huna, giharian sila baron sa kahadlok, sa kabalaka o kaha sa sakit, psychological incapacity o kaha sa drugas. Mao na wrong ng ilang marriage. Pero kung valid ang kasal, bisag naggubot pa mo kay naa mo'y mga conflicts nga nahitabo, di na gid na pwedeng gubon ang maong kasal. Ana, kung ang imong balay, imong gitukod, maayo og pundasyon, saktos pundasyon, sakto ang iyang mga beams tanan, pero nahiwi lang ang pagtaod sa kisame. Saman, gubon ang tibok balay or ayohon ang kisame. Wa lang ka kauyon sa pintal, unsa man, gubon ang tibok balay or usbon lang ang pintal. Ana. Or ang mga sira nangahiwi na, nangatangtang ng bisagra, hastang bongbong, nangatangtang na sad kay lata-lata na, gubon ang tibok balay o i-repair? May manday kay mo, ana. Di ba? Kanang imong naong, unsa man, og di nakakauyon sa imong buhok, sa imong kilay, o sa imong pilok, patyo ni mong tibok lawas o alim-alimon lang ng imong naong. At di man na lang na kanang murag na ay depekto. Kung ang imong bana nangabit, unsa man na, gubon nimo imong kaminyoon o imo lang nang i-repair ang imong relasyon sa imong bana o ang imong relasyon sa iyang kabit? I-repair lang. Kung nasuko ka, pasaylo Ana. Ano man di ay?
Di din na mohupay ang imong kasakit. Ingka di gyud pader iduol sa Ginoo. Maobitan ako iduol sa Ginoo. Matud pang Kristo, come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest. Iduol. O kanang imong bana masakito na kay nagsigig suyop, bangag na nagutok, din akasabot sa imong isulti, sige na lag pangawat, sige na lag pangguba ang inyong mga kuan, hastang inyong mga butang gipamaligya na kay porti ng adika. Unsa man na imong gubon ang inyong marriage or imo lang i-repair ang imong relasyon anang imong masakiton nga bana? I-repair kay apil nas imong panaad sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag ka nato, o di ba? Imo ra na siyang i-repair. Unsa man pag-repair, ihatag ang tanan ngadtos imong bana haron ibaligya ang tanan og ang mahibilin ikaw na lang og ang imong bana. Di ba? Og ang inyong mga anak niya patay misgutom pader iduol ni Kristo mabuhi ra na. Kaaygi kong ilara pa din, mamatay ra gyud. Ayaw sad kong ilara kay mabuhi ra gyud na testing ilang. No. Yan na ganinas Bible, testing Kadaghan dinhing mga adik nag-serve na gani sa atong simbahan karon na repair ang ilang pagka-adik. Nya mga ni pipila dinhi nga ipapatay na lang unta. Pero nag effort yun ang pipila aron lang yun iampo, tagaag, mga assistants, ipaapil og mga seminar, Life in the Spirit seminar, na nga usab. Giduol ngadtos Ginoo, gidad-an og Ginoo, gipahikap sa Ginoo, gipabati sa Ginoo. Nangaayo. Nya nganong imo mangyong gubon ang gitukod sa Ginoo, labi na gid nang kaminyoon. Di man kita mo gubag balay kay atong tan-awon na kaniniya ancestral house repira lang na kay karaan kay na noroy mi dito usa nato ka mga konsehal sa Cebu City ngadtos bukid nako og moabot dinhing karsada cons kaning balaya gubuon na lang ni sa ayaw karaan kay ni tanawar kong haligi tugas nako unya hapit naman ang mga lusong ayaw i-repair kay karaan kay nang balaya i-repair yun. Ana, bisag ka mo, i-repair na kay cultural heritage na. Cultural heritage. Ayaw, kagianay na. Ay, sus, i-repair lang na ay treatments anay. Unya, ang kaminyoon, divorce dayon. Divorce dayon. Nga naman, timan-an nato ha, ang kaminyoon, unsa man na siya, para sa kaayuhan sa bana o sa asawa, o kaayuhan sa pagtubo sa mga anak. For the good and upbringing of children. Mauna ang married life. Dili na basta-basta nga ang banarag asawa mo ay gi-care sa marriage. Ang gi-care sa marriage mao gyud ang bana ug ang asawa ug ang mga anak. Unyag mag-divorce ang banag asawa, asa man padung ang mga anak. Napa sila'y kapulian nga pamilya, wa na, guba. Matod pa sa study nga gipakita sa atong simbahan nga akong gibasa diha sa ato rong gi-share nga mga pamalandong sa atong simbahan sa ilang survey sa didtos mga nasod nga legal ang divorce. Ang first marriages nila didto 50% ang nag-divorce sa mga first marriages. 50% ang nag-divorce. Ang second marriages, kay humag-divorce, mangita mo yung kaglain. Moingon man ka nga, nasayop kog pili, mangita kog right one. Yan, iabot na si right one. So, nasa kay second marriage. Sa ilang mga second marriages, murag 60% ang nag-divorce sa second marriages. Nya kay mo third naman sa ka, mo third magyugana, doon na ganay ko gi-counselan, 7 times na siya naka-divorce. So pag third marriages dito, aning mga legal ang divorce, 70% ang nag-divorce sa mga third marriages. Unya og i-fourth na to, klaro kayo, adto na nas mga 90%,
ang mag-divorce. Pasabot ang divorce dili day makasulbad sa problema sa relasyon sa banag asawa, makadugang pagani. Nya asa man padung ang mga anak, ang nabiktima nga anak sa first marriage, sa second marriage, sa third marriage o sa fourth marriage, ang mga anak ato nagdivorce man ang ilang ginikanan, asa padung? Where is now the good and the upbringing of children? Maunang daghan kayong mag-wild, magdag, mga armas, rakrakan ang mga taong nag-worship in town, mga taong nagpundok pamusilon, kay nagdepresyon na, kay nagwa na'y kapulian nga mga ginikanan. Ato kaning pamalandungan, asa man ta mo duol, adto sa Ginoo. Dili sa balaod lang sa tao, sa balaod sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, magtinabangay ta pagpalambo sa atong pagtuo, sa atong pagpanulti, sa atong kahibalo, sa atong tinguha, sa pagtabang sa usag-usa, mga buhat nis Ginoo, sa pagpasayloay, pagdinawatay, sa pag-inantusay sa usag-usa. Maunay atong buhaton aron maayo ta sa atong mga sakit, sa atong kasakit, og mabanhaw tas atong kamatayon. Nga igsuon, kaning akong grupo nga COVID-G, Center of Very Insightful Dinner Group, sugod ni atong pagting-COVID, na amo ginang gipromote ang Tatak AAA, Ampo, Alagad, Antos. Buhata ragon na ninyo sa inyong pamilya. Ako ubay-ubay na dyan ko gisultihan ana nga purtig yun kasamok silang pamilya. Pagsugod nilag ampo, magrosaryo na kada adlaw, manimba na gyud, mga lawat, mangumpisal, ang way mga kasal, nagpakasal. Ana, daghang gyud ba? Karon lang si manahap, pila ni kabuk akong gikasal nga mga tag 20 ka tuig, 15 ka tuig, 30 ka tuig nga nagtipon-tipon. Part manas ampo ang pagdawat og sakramento. Nya dayon mag-alagaray, dili na magsinuguay ang mga ginikanan, din amanugo, sige nalag-alagan sa mga anak. Mga anak mo bawo sag alagad, malinaw dayon kayo. Nya naman kayo mga sipyat, mag-inantusay, dili magsininghagay, dili magsyagitay, dili magbalikasay, antuson lang, hilom lang, antuson lang. Para parihan ni Maria, she ponders everything in her heart. Sige, lingya imong tupad. Ing na, sugod karon, sundo na nako ang AAA. Ing na. Sige, klaruha lang yun. Nasugod karon, ako nagyug kang antuson. Sige, lingia ba? Imong tupad ba? Lingia. So, agin mo lingi ang mga yawan onay. Na, hinaot pa unta, no to divorce, absolute divorce bill, but yes to God. No to destruction or death of marriages, but yes to save families and children. Ato ng buhaton, hangtod gyud nga mulampos ta. Di ta mabalaka kung kita na lang maoy usa ka nasod nga wa gyud mo practice og wa gyud bill nga ingon ani. Don't worry, bisag ang tibuok kalibutan mo go against sa Ginoo, pabilin ta nga mosunod sa Ginoo. It requires only one heart to love God, and it can save the whole humanity. Og mao nay gibuhat ni Kristo, siyang usa nakasalbar sa tibok kalibutan, labi na gyud daghan ta. So human ros misa, og after sa misa, og before ganis misa, naata dihay signature campaign nga mag-no to divorce ta. Karon Domingo ha, og sa sunod nga Domingo, ato nang mamirma ta diha. Pero kausara ta mo pirma ha, ayaw mo pirmag kaduha, bisan asa pang simbahana, kay movement man ni sa atong archdiocese, ambot og movement basta ni sa other dioceses in the Philippines. Sa atong archdiocese ni, initiative ni Archbishop Palma nga mag-signature campaign ta to show sa atong
protest against aning absolute divorce bill. Paminawon maninilag sa dili, mamirmata from our heart. Nadias gawas. Niya, sunod Domingo, mamirma punta katungwa kapirma. Kausa lang tamo pirma. Niya, ato nang mapaubsanong isubmit nga to nila. On or before July 15, ato na nang mahatag unta ngadto sa atong kanang Archdiocesan Office. Aron ila na nang isubmit ngadto sa proper forum sa atong gobyerno. Hopefully, maminaw sila nato. Ug manghinaot sad ta, hikapon untang kasing-kasing nining ato mga lawmakers nga dili lang sila pro-human beings, but above all, mahimo gid silang pro-God, who is the author and the source of all good.